ang pipila sa atong mga problema nahimong bugat. Nganong basta maproblema, kasagaran ta moingon bugat kay nga ako ang problema, ayaw pun-i. Daghang rason nganong nahimong bugat ang maong problema nga gidala sa ato ang kinabuhi. Una, ang mga problema moabot sa atong kinabuhi nga wala nato damha. Wa ta kapangandam. Nagpa-check up ra gani ka sa imong doktor o nadiskubrihan nga naa kay stage 4 cancer. O di ba kaha nagduwa ra kag ML sa mga batanon unya kalit lay ni text na wrong message ang imuhang uyab. Naibaw-an ni noon nga naa lain. Nagkataas ang imong utang, nagkagamay ang imong income. Nagkagrabe ng kabati si mong naong, bisan si Bikibilo, dili na matagag solusyon. Mahimong bugat ang imuhang gipasan nga problema. O bisan pa unsa pa siguro nga mga rason, mga igsuon, pipila sa atong mga kalisdanan, bugat gayud. O dili kay ikatingala si Jesus sa atong ebanghelyo karon, sa paghuman sa iyang pag-ampo ngadto siyang amahan, midugang siya og imbitar kanatong tanan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan og gibug-atan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugog, sundan niyo ako, kay malumo akong mapahubsanon sa Espiritu. Kining mga pulunga ato ning kasagarang madungog panahon kunay mamatay. Muna ebanghelyo sa dihang gisulti kini ni Jesus, wala siya magsulti kanato nga problem-free or worry-less nga kinabuhi. Hinuon dihang si Jesus miingon, o marika kanako, siya nagdapit kanato sa pagpabilin nga duol kaniya tungod kay gusto siya nga moambit sa atong mga problema. Gusto siya nga musao sa atong mga problema. Sa diha nga si Jesus miingon, umarika mo kanako, siya nagdapit sa pagpaduol ngadto kaniya kay siya si Emmanuel, siya uban kanato. Sa diha nga si Jesus mingon, umarika mo kanako, busa siya nagpasalig kanato nga kita dili gayon mag-inusara niini nga panaw. Kita adunay usa ka Dios nga gustong muuban kanato taliwalas mga kalisdanan. O mao kini ang gipasabot ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa karon. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Nakita nato nga wala kita mag-inusara, kay ang Espiritu ni Kristo anaa sa ato ang kasing-kasing. Kini mahitungod lamang sa ato ang pagtubag sa tawag sa Ginoo, umari kamo kanako, kay papahulayon ko kamo. Ang kasiguruhan sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi, dili makapabugong kanato sa pagpalanog usab sa mga pulong sa atong salmo. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Apan mga igsuon, gawas nga gipasaligan kita sa Dios nga kanunay nga nagdapit kanato sa pagpaduol kaniya, kaya aduna kitay kapahulayan. Ang atong ebanghelyo naghatag usab kanato og usa ka hagit.
Nga sama kaniya, kita mahimong mga benepisyaryo sa pagdapit sa Dios, sa pag-ani kaniya o gipasaligan nga adunay kapahulayan. Kita usab kinahanglan magdapit sa mga tao sa pag-ani sa atong kinabuhi, kay kita usab maghatag kanila og kapahulayan. Isip mga Kristiyano, kinahanglan kita nga mag-una sa pag-imbitar sa uban, nga muduol ka nato, kay pinaagis tong kinabuhi, mahatagan nato sila og kapahulayan. Mahatagan nato sila kalinaw, seguridad, gugma, kaluoy, og uban pa. Dili kay umari ka mo, kay magdungan ta og panglibak. Dili kay umari ka mo, kay magdungan ta og pangmantay. Dili kay umari ka mo, magdungan ta sa atong mga bisyo. Ang atong presensya, kinahanglan kanunay usa ka buhi nga imbitasyon alang sa uban nga makapahulay ug dili makapasamok nila. Ang atong presensya magdapit kanila sa pagpaduol sa Ginoo ug dili pagpalayo. Ang presensya maghatag og kinabuhi ug dili maoy hinungdan nga mawagtan sila kinabuhi. Maigsuon, daghang mga rason nganong mahimong bugat ang ato ang problema. Apan sigurado ako nga kung wala ang Ginoo sa kinabuhi, bisan unsa pa kagamay niya lang problemaha, mahimong bugat gihapon. Mahimong bugat kung wala ang Ginoo. Amen.